Karon mga idol, naagian na po na to si Bayramon. Right. Good morning mga idol. Agoy sa amigo. Murag mangumpay na po siguro ni si Bayramon sa iyang kanding mga idol. Nagdadag-sanggo to. Bay! Agoy. Naglamigin mo gahapon, bay. Pila ka galong tuba na hurot ninyo? Ubay-ubay gina ko na natumar nila. Wala ko mainom gahapon, bay. Oy, kinaaman migoy importanteng lakaw gahapon. Gahapon ilaon ta kong gitagayan. Pero ako man silang gibalibara. Inaaman ko importante nga tuan. Ning tunguro ako sige puta nag-asa siya. Are you going? How mauling gyapon ta? Are you going? How mauling gyapon ta? Uy hala, sayo pa ning tubag niya pala hubog lang gyapon kuno siya. Ah? How do you do, bay? How do you do? I'm fine, thank you. Ay man ni TV patumala nagsayo si Bayramon. Murag wala pa man nihili sa ingko piso. Ning tunguro na ako'y giistorya ni Bayramon. Kuan bay ba? Kining mga to mini kuan kining naamila ka ron. Ako siyang gistoryahan na ako'y agsikisukon karon. Asa mo? Si Bayramon murag ni aksyon ka balaka. Basin unyag maamong siya sa among lakaw ba? Ah, mangita mi magmikos-mikos guro mi. Kasi ganahan kam kuyog. Tanawa si Bayramon man ni TV, wala gi kumpiyansa sa imo ha. Manguha pa mo ko siya glaw ingko pisot. Mo ko gyapon. Manguap kag laog. Kinsa mang laog kang Roger? Roger og yal, Mister kumangot. Oh, unsa ko rasa na uli gabi nga burg tan-aw ko burg. Kinsa to kuyogin mo nga to? Tunyo. Aw, sino ito niyo to? Kung guwang Ano ni dito? aw, kining burog na buntagan karon. Pagkagi pula. Karon pa ka na uli. Asam ka tulog? Di mga alas 4 dito. Alas 4 sa kadlawon? Oh. Usayo di ka na uli, bay. Ito wala pa nila to. Ah. Lang tayo. Oh, wala ba sukoy mo asawa kasayom ka na uli. Adili man, adili naman mo sa usawa ko naman ayo men. Wala na day kuno'y asawa masuko niya. Dugay na day kuno kayo wala sila jugjug Sige bay, nimbasi bagian ka na mo karon, pwede dagon ka na mo. O mo sa ko. Oh, mga kaglawg. Oh. Basta mahuman tayo ba? Ah, sige bay. Oh, may Roger og yan este kay baso niya ko ilaw ba. Ah. Wala ko kakuha sa este yan. Yan ni Roger nakakuha gapon, yung este ko kakuha gapon kay nahupo. Oo. Nahupo. Oo. Oh. Inom gusto niyo, Roger. Dog galon. Wala kay baligyang kanding bay atong kaning kuan ba atong lami ara ba nakilawin ng panit kanding bay oy. Hinduta na. Lai kandeng na ko dito sa akong asawa turo na dili Oh. ko kay butbuot na. Butbuot dumaga ka na dumaga may nindot bay. Wa may dumaga na. Oh, Nakaya anak sa akong kandeng gamay pa man. gamay pa di daog kining patutin na to unsa kabitse unsa. Kaya. Sige, bay. Sige bay. Ah, sige. Mangumpay pa ka. Oh, nagsakop ni bay oy kay way tubig balay. Way agas. Way Helmet. agas? Way agas oy. Wa to nga. Ala daot man guni. Oo. Sinang kres. Ah, malagi. Ah, di sa ilang kres siguro na siguro sa helmet ba. Kan sa boss. Oh, met. Anay ba katol kay kong itlog boy. Oh, nagaka-insect. Sige bay. Sige bay. Ah. Sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the Pagkahuman niya pangumpay, nagkakuro man gid mga idol. Mauna na yung mga panghitabo karon. Ano nag-uul mga gawin nga? Nagkantakantam talaga. Ilang yan. Pero sino ano pa? Pwirtiin taon niyang hilaka. Kaysa tiki-tiki, sakto naman niya siya sa karga. Unya, parang malimot siya sa problema. Ipaagi na lang kuno niya og kanta. Labi mo naman. Si Bayramon nagdrama-drama pa kakantahon na dahil ni siya. Lapi with all of your Mukanta sa lagi kuno siya, pasayawon sa tunin tawana.